So yan guys, mukhang masarap, mukhang masarap. Luto na siya guys. So ay dili sa nato na siya. Hi guys, nandito na ko ila mother. Gikan ko ila lilin nag-upload nang inabuhi. Again man si Lilin nga. Pagdali na dito nang kay aron tabangan mo si mother. Nag-upload pa manggod ko, nag-edit pa to siya sa imong video. Panahuman. So nag-ihaw si mother uman no. Ihaw. Nagpalit si mother uman na broiler. Saan man na mother? Sagulan ng patatas. Sagulan ng patatas. Sa bahot bihon yun. So magluto ta guys. Ano yung okasyon mother? Itatagan ni din eh. Tulo ka balo? Ano mo ito na akin yung mga tani din na titingat. Ano yung okasyon? Nagpasalamat ko kay nakadawat ako sa pong Seldom. Magpasalamat si mother guys kay tungod sa inyong suporta sa wakas nakasahod na. So daghan kayo among pasalamat. Dili kay si mother lang ang pasalamat. Kaming tanan nga inyong gisuportahan daghan. Dili lang minakuan sa amo kay ganina ko na may among lakaw ganina. Hapo naman. Kung dito sa inyo magkuhan niya. Wala sa tubig karon dito. Wala schedule sa among tubig. Ba, wala masukog 5,000 di. 5,000? Dali. Ano na siya? Ang pasaya mo diha 5,000. Dapat ba di kong kwarta ko lang di? Wala nasa mother. Ito ang katong sa ubos niya. Palit ko sa kuwan. Masaman, dari ang panyapot. Dami na nagduag ako. Sige. Alert si mother. Magbihon. Mura niya akong napalit to daw. Magbihon din ta daw. Sakto na na. Ako man ang ginagpadaganon. Dagan mo kwarta. Kasi ito sunod adlaw. Magkuragi ka sa Ngayon ang gunin mo. Mag-ayip na. Bitaw, kato sa ubos. Malugsong sa ato sa Timaya-Mia kay doon na daw siya palithon. O daghang kayong salamat gid sa tanan ninyong suporta sa mua guys. Nga kung dili dahil sa inyo, dili mi makasahod buwan-buwan. Ako nakasahod ko. O tinod na nakasahod gyapon ko guys. Karon akong sahod kada buwan. Kami kada buwan namang sahod nga madawat. Pero kung mag-abot lagi sa mag-abot og $100 makasahod gid mi. So ako kay nag-abot mag $100 ang ako makasahod. Sila ni tata wala sila. Akong sahod karon guys, walay kuan kay ngano. Ang motor niya alan nga duha ka bulan nga dili tuwa dito na ko na dapat. So lisod man po dili na ko bayaran ng motor ni Alan kay mumay ang gamiton permi. So nabayaran ako ang bali duha ka buwan nga dili niya nga mo kuan bayro nun. Kay iyang sweldo ni Alan ag lakag man sa pagkaon og bahog sa baboy. Nakita mo So nagkuan mi ang akong sweldo karon ako sa gibayad sa motor kay si Doy naman sa nang nagbayad sa iyang motor karon. So ang kang Alan may akong gibayaran kay sa sulod sa duha ka buwan ako yung nagbayad sa motor ni Doy. Loy sa lang niya ni Alan kung dili na ko bayaran. Loy sad kung dili na ko bayaran ng kang Alan, di ba? Makayon nga si Alan nga labi-labi naman sa dita. Joke lang. Inay, ano daw lagi yan? Iwasan na. Nanong i-post man. Unsa man? Unsay mong marites lang. Kung dili daw mo mga dili daw mo mga anak kay paglapay daw ni pagbawag sa iro. Matabo bagod mother nga di may maganha ha. Ako na kayo. Matabo bagod mother? Ha, mother? Matabo bagod. Kuya unos mother masuko day guys. Kay kung di ko no may maganha, ako na iro daghan yang bahugan. Di man gud matabo nga di may maganha. Kabalo na biya ka mother nga nag-upload pa. Ako nagtugbong mother alas 2 na. Pagpangas sila Lilin din mo sa akong pag-atang dito sa tricab nya kay wala man ko nakasakay tricab. Nag-agi man sila Jongjong, ipasakay mi ni Jongjong. Bana ni Angging. Ha? Sagulan man nato patatas. Udag ko na siya. Patatas si sagulan ha, iminodos ya. Makin man niya. So ako ang magluto guys. Ako sa nibutang ang akong kuan sling bag kay aron makatabang tani mother og lotso. Muna ang lutoon guys, bihon,
Pansit round ta, mother. Daw na siya mga lamas. Carrots, patatas, minuduhon tong karne. Nay ketchup ka ni ma. Ayan guys, gigutad na ni nanay ang manok. Dahil nila siya nagutad sa salo guys, kay para ka-star. Salamat sa followers, mga supporters. Hello guys. Bana sila na kabaw. Yun, nabibaw ginay. Hello guys, magutad ko sa panakot guys. Hello guys, magutad ko sa panakot guys. Para sa karon, lalo na ko. La, kali tanan la. Kali tanan dito doon nga panako. Okay, kaya tanan mo. Kali tanan panako dito doon la. Waray. La, bilo ning dua. La. Aning dua ka sibuyas? Uy, buang. Ayun tanda sa puso. Nilugsok man iyo. Guta doon din siya la. Ay, magutag yan ito. Paghalang eh, mata lagi basta din kung guta doon lagi. Yes. Wala sila kunoy. Ako ah. Pero, Hi guys! Nagutad sila na pala ko. Kumanan ako na og gutad. So, ato na nang lutuin. Lutuin. Yan guys, magluto ta una sa minudo. Hoy mga bata, gabi na ha. Gabi na. Nagsige pagyapon mo dagan-dagan na ng karsada. Murag kamuray mga tao ha. Lagi si Dodo kaya yawas ako. No, ako ba? No. Dili mangaway ha. Dodong. Di mangaway. Wala rin Si Mary Grace kasingot magig kay ni Mary Grace. basketball man me. Basketball hilasan. Hilasan lagi ko ni mga nagbasketball ka. Ano, di ba ito? Lapos lang yung mga bata. Kamera tuloy ni Esteban. Ano ko? Latos ko nun lang mga bata. Hila sige ni si Mary Grace. Mura ginig. Miguel, o ni Esteban. Mura ginig si Mary Grace. Sugi ay si Lingling gi amumong. Unahan ang ahos lang. Sibuyasin lang. anak ko ba, inanaan siya pagkutag. Ay sus iya bagi kay bisag unsa kung ginutaran anagon. Gagmayon na siya or dagkoon? Bisag unsa. Gabi na. Ako ba? Nasali mo katawa. Dapat kung nalilito mo na ng silong. Lagi. Sige. Sige. Ngano lagi naglakawa lagi? Ikaw Mary Grace dalaga na ka. Di man yung mga bata na ang sigo ang. Bes tagway ni Koreana nga bibi ha. Tagway na ning. So, ayan ang kalha guys. Nakatungtong na. So, lagyan natin ng oil. Para na sa minudo. So, konti lang ang oil guys. Lagyan natin ng laman. Boiler na siya guys, na manok. So, check na.
Nilagyan ko na ng patatas ug carrots, guys. Gusto ko ang patatas ug carrots luto gid siya. Kaya uban bitaw nga kanang lagat-lat. Ako di ko ganahan basta nga na pagkaluto sa patatas ug carrots. Naganan request ni mother lutoon pa kayong carrots. Masad na ako, guys. Di ko ganahan sa carrots na hilaw ug patatas. Buslan nga isagol kay lutoon pa gyud. Pero og kilawon, pwede mo makilaw, di ba? So, ayan. Nakauli na si Alan, guys. Di ka na siya nag-duty. Nagtakiang na siya kay yang ilo. Duha ka bukbujinggit. Muna ang resulta sa iyang kapanambok. Manambok pa na siya, guys. Kay yang ilok, duha ka bukbujinggit. So, siya magluto sa manok. Siya magluto, ana. Sirilo na, wapan humanog kuan sa lamas. Nagka-Canada lagi ka lang. Ay, so Canada na diri guys, dili na ni makuha. Busy po si Mother Earth. Wow, nagbukal na siya, guys. Wala ko'y takloban na, kaya wala may taklob nga dako. Pwedeng hiwaon ang kuan, guys, cabbage. Muna sirilo na hiwa sa lamas. Kanina po na itong hiwaon. So, may kanin na, nakukad si Mother. May dukot, oh. Lamig yan yung dukot, guys. Ganang dukot. Agad ko nga laka ang dukot. Dama. Lami ang dukot. Lami ang dukot na da. Tampong ka ng dami ang makain. Iusan, bahaw. Ang mga bata, kaya daw po na kagabihin na. Kani po ng pikas, guys. Isagol na ko ni sa lauyang manok. Lamig ko ni siya sa manok, guys. Kinsa may nagpasang! Bili lang natin siya gagmayon kaya para man siya sa manok. Diba ang lami? Ang sarap. Diba ang sarap, guys? Para ni manok, guys. So yan, guys, mukhang masarap. Mukhang masarap. Luto na siya, guys. So, ayun, dili sa nato na siya pamalhon pag-ayo. Diba? Ma? Gagamit na? Ang Signal gani? Wi-Fi? Oh? Tiksi. Tawagin. Luto na siya, guys. Mukhang masarap, masarap, masarap. Ako nang Sabaw-sabaw. Tani mo na itong tangan yung sabaw-sabaw. Ha? Ano say sabaw-sabaw? Di man ta kinahanglan magsabaw-sabaw, maki maglaw yang maguntag manok. Gusto ni mother nga na isabaw-sabaw. Na may sabaw gamay, oh. Diba nga lugar natong tubig, yan magsabaw-sabaw. Ano man sa chela mi ma. Kinsakto naman siya templa. Ang sabi ito, hukaran na eh. Hukaran na siya, kaya dalar ko maglutog bihon. So kana siya, guys, ako po na siyang lutuan og lauyang manok. Ako gisahon ang lamas kay aron lami siya.
Jesus na pa'y tubig eh. Mas maayo magid siya nga gisahon ang lamas guys kay aron lami. Gisahon yan eh. So ayan. Agoy sa Kana muna akong isagol sa kuan. Muna akong isagol sa Ila manok. Tiningon nga mana. Oh, kana lo yan. Saka ang bagolbol ka diya. Sa bahay ko na siya ganina kay ngano kuno dugay mi. Kabalo biasa nga ga-upload pa biasa ta. Tawagin si Mami Tata. Ikaw nagi kay uyab dana ba kay nganong ga kubil-kubil karang messenger ka pa ingon. Bye. Naruto na ang manok na ganap na. Ato na siya hugasan. Banta di mo karon ng kuan ha. Masaya. Atupaan maligiso. Lagyan natong kunting mantika kay aron makuan siya. Nanay! Nanay! Sibuyas, Sibuyas din guys. Okay na lang. Isa lang. cabbage. Nanay! Ato na siyang i-mix guys kay aron makuan. Nang hugas ba ako guys ha, masing mag kuan sad mo nga ako ng kuan. Ako nag gloves. Nang hugas ko guys. Basta magluto ta manghugas kita. Lisod man pod mag gloves ta nga kuan. Kailangan magina siya nga kumot-kumuton. Kaya aron ma-mix siya. So ato na lutoon dayon na siya. On ang preparasyon. Kaya naulahi ka. Aglong-ag. Oh no! Maabot ko kaon na lang ko, joke. Naay kuan ginauya nga Pagka lovely bagid sa tong lauya guys. So nagsuwak-suwak na guys. Lami kaya tong lauya. Puno kay sabaw. Isa-isay ang naghiwa sa pipino, panit, Ikaw na kate. sa Once. Durian? ano pa? Na. Unsa? Ay, Unya na naman pag maluto na. luto ang guna. Ay, nga hurot na. ang yapay kita ko rin. Looy. Kasi di nagikan di ay. Bawa sige, butang-butang mo sa rip. Yung kung ang yan na nakukanon. Asa gikan? Kang role, Ada pitikan. dampas. Gidampas. Iyam po ng manok o do kabok ipaihaw. Ilunod guys, kay murag luto na atong lauyang manok. Bata pa man ang manok ka guys. Hinubla. So ato na ni siyang ilunod. Ilunod. Atong ilunod. So, pagkalami sa tong lauyang manok guys. Lutoon ta na lang ng cabbage ang hadayon nato na hawason. Kaya luto na ng manok kaya mangaon na rin ta. Mangaon na rin ta. Magbambam na rin ta. Sabi na ako, walay kumakaon og durian. Ingon po ko nga ma, ibutang na na sa ritma. Kaunon ko na niya. Dahil na mo uli. Hagoy. Naon sa ba? Nakuangan pagit siya nga tulo. Upat nung kabok. Halili. Yung buto. Kumpiyansa ragid ko bay. Kasi butang sa rip na naukayan. Lami ka na, balubnog kayo. Ako dito. Ito gikunon niya guys. Kaya gitilapan maginiapi lang. Hi. Post na lang yung bigat. And guys, ready na nga itong pagsalo-saluhan. Magbambam na ta guys. So, daghan kaya mong sudan karon no. Naglatab-latab ang bisayang manok. Kana siya, kalderita na.
So, ayan. May isda, pinira itong isda. Daw na yung manok, lawyang manok. Daw na po tay. Pipeno. Ay, kanamay. Ready na sa mga bata, guys. Jog to yang bana ni Angking. Amen. Oh, niya si Saysay, si Rimang magpre. Ngano wala may sulod. Si Joy Joy. Ako gini si Joy. Ano ba Joy? Followers, mga televiewers. Wala ni karon. Karera guna sa teleserye. Televiewers. Ano ni karon guys? Dari akong gihanda. Gusto ko rin mo. Video ni. Imo. Amen. Nga po. Sige na, pag-pray na dayon kay gusto na. Joy. Ano ba Joy? Magpre na sa balang Joy Joy. Pag-pray na dayon. Amen. Lord, salamat po sa mga tasya na nadawat mo doon. Pag sa magitipikan karon, salamat kayo. Unta nga ito ni ang pagkaon na naasa lang sa karon makabaskog mo sa mga panglawas o labi nang nagtipok-tipok ni sa grupo na mo o ka ikaw ang mag-iban ka na mo ikaw ang mag-uban at mag-ahari sa among grupo aron sa dinang malinaw tiningtanan akong ipangayok na mag-Kristiyan mo anak bugtong nag-ahari mo po sa kanturan. Amen. Happy birthday! Happy birthday, Joy! Go, sige na, go. Mani hapon ka ninyong tari. Ano ba na? Kasi kung saan natin sa amin dyan, kaya manuway. Bisan sa ato, bisan ko wala. Dani ka ko. Kulbanto kayo. Napay katsara niyo na nalin. Sa likod mo dyan, nakatawa. Ang tago ate mo, ang tago. Kata ginig ka baskog sa lawas. Daraging. Mga una mi guys. Ang tago. Luy, alin na Luy. Oh, si Luy Luy. Sige na Luy. Ano sa natin? Ako na, sige na. Hindi ba nagpunta na wag ng cellphone na Si ate bagay nagtago. Nagkatawa ng kayo. Ano ka lagi ano din ini? Nagtago rin. Ang lok-lok na lang. Okay. Ako na maay na pagsige baras. Narasya, guys. Kaon na ta. Ayun ko ni mama nga, ako lang ni magkakumbuyon. Isa ayaw, ihawa ka na. Gauruli. Gauruli. Mga unta guys. Maka. Sinamot ko kami. Ay, ano gawa? Dami kaya ang kuano. Ang sama, ang sama. Ang sige reklamo ni mo? Di ka naman nga basta ako ang kusinira. Ano nga ba ka nagkaon? Karon Alin na ka. Maganda ka, magdila ka ka. Wala na mabilan. Sabi kayo ang kuan. Sabi kayo bisay. ang English di ayo. Imo din ang gichapuirang English. I-open ni mo na rin. Are mo stand ma. Mama ni dami cellphone sa babaw. Hindi na masunasugdan. Kung video tayo, mangatay na nata. Asay kaong tuwa. Asay kaon to ah. Asay kaong tuwa. Impas patatas. Mare Masinikuha kita tiya. Ano tikwa? Gon, nangita ta ka? kinakaw na. Ay pasay po na si Angging na. Sama na sibutan ta ka, kani ba kaon? Karon. Di nga ngari. Hapon tang tanan, guys. Guys.
Bapalit ka na ito, ipayap ko, ano ito yung ngipon. Kataro ka rin. Ano ito? Aktivitas. Sungit, ano yung tatay daw? Ako lang po sa tinamot to. Dami ko ang tinamot. Bangin gusto kay. De. Si Ading. Anak ni packing. Ading? Anak na ako senda. Uy, bago nakaadto sa Sipalong. Ading. Dito sa balay ng utana. Oo, na yung gipangutana nga. Nakailan mo nila hinaw. Anak ni Erlinda, yung gipangita. Ay, na si Erlinda, karo gato sa Sipalong ba nagpuyo. Wala na sa Jumpuyo. Oo. Na si balay dito. Yung bata dito sa Perme. Isa mo sa lain man ang ading. Ading lagi nga kaking. Ading nga kaking. Rinda na yung mama doon. Iyang tuyo. Nangita si ading sa iyang anak ni Erlinda. Dito sa balay pangutana kay pasulod dito ila. Anapit si Palong Day Rinda. Ang yang anak ni Erlinda katong tambukon. Oo, na dito nagkuan. Tadi ito nagpuyo. Oo. Nayang ba na? Na dito, lahat ng sa iba na karon. Uy, Erlinda katong di nagpuyo sa una mo. Oo. Mulang sa kusa. Dito sa balay sige panguwam sanggot, panguwam sa Kumanamig pangaon guys. Oh. Napay mga sobra-sobra. Diba? May bihon pa. May pipeno. Daghang kayong salamat sa inyong tanan. Maraming salamat po. Uli na ta. Sama nanay ko. Ano? Nabalik trabaho si Rolin ma. Kadlaon? Kadlaon siya? Manglayas na mi guys. Thank you sa panihapon, Mother Earth. Natin pa dapat ka na sa baligyan. The next day. Ang bagyo guys. Oh. Gabi perte ka kusog. Kagabi kusog ka sa nga tanan hangin. Na tanawar good oh. May lang di mo burn out. Wala siya nag burn out gabi eh. Kusog kayo hangin daw kusog kay ulan. Sud-sud gid ang ulan sa kuan. Hi guys, good morning. Grabe ka kusog kayo sa hangin gabi ulan guys. Nang alang-alang nila guys, kusog ang kaadyo. Wala akong solar gabi ng kuan, lastar ay gahapon, so wala kay nagsiga. Nagbalik ang bagyo. Grabe gid ka kusog gabi. Pag human ako live, may bundak-bundak din ang ulan ug ang hangin. So magtanaw ta sa atong mga tanom basig na nga unsa na. Atong bisitaon atong tanom guys kay masinggi wini-wini sa itong mga bagong tanom. Kalau ay bagit sa balanghoy di ay hapla akong balanghoy guys. Daghan kayong salamat sa inyong tanan guys, lalong-lalo na good sa mga solid supporter, silent viewer. Daghan kayong salamat sa inyong tanan-tanan. Ako kaya mong papasalamat nga naagyapon mo nagsubaybay, nagkuhan sa among mga video, kahalos kami tanan nga magsuon o apil pa mong mama nga nagkuhan. Daghan kayong salamat. Ug kagabi si mama nagpasalamat siya tungod kay nakadawat naman sa iyang first sahod. Nagkuan man siya, nagsaad man siya nga makadawat ko sa kong sweldo dinhi ta sa balay mag-usa ta dinhi natong kuan siya kuno ang bahala sa kuan namo to nga amo siyang gi patumanan kung nagbagot-bot pagid siya kay si Relo naman ang nauna didto nya kami kay ako kay nag-upload pa man kuno nagbagot-bot siya kay dugay kuno ko ni adto nga kuan ko no ingon siya nga nganong dugay man imo nanay nag-anhi dinhi nga buntag pa ko ganyan ako siya nga hapon ang kuan ipasayo pag anha didto kay magluto nalisod man pud dili ko mag-upload nga wabi ako naka-upload kay brand out walay kuan
namutong naningkamot gid ko gahapon nga maka-upload ko kay lisod na hapit na ra bang cut off pitsados cut off na biya gyud nga igo lang ko nakatungtong nga akong kuan munang naningkamot ko nga maka-upload ko kagahapon pero sa mama ko gayang bagulbol mato pa ni Ariluna pero okay ra sa mama magbagulbol kay mawala ra man gyapon ang kinaya ni mama ug ni ate Mayamia magbagulbol na sila nga magbagulbol pero pagkatawd agkawala ra imo ra nang lambing-lamigan si mother mawala ra gid na iyang kapungot aligot-got og daghan kayong salamat sa inyong tanan guys nga nag suporta sa amoang tanan lalong-lalo na gyud sa mga solid supporter namo daghan gyud kayong salamat nga inyo gid minggi ubanan inyo minggi subaybayan kanunay dili gyud mo ag kuan sawa sa pagpanood sa among mga video daghan kayong salamat bisan tuod balik-balik ang among mga video ug dako kay among pagpasalamat gyud sa inyong tanan ug kang Ate Mayamia ug lalong-lalo na gyud kang Ate Gisilo, Ate California, Ma'am Pinay Beauty, Sir Jerwin Vic, Ma'am Army Cepeda, daghan kayong salamat ninyong tanan nga naamo nagsubaybay sa among tanan ug kamong tanan daghan kayong salamat. O hanggang dito lang ang video ko guys. Bye-bye. Maraming salamat po talaga sa inyong lahat. And God bless to all. I love you to all guys. Bye-bye.